So magluto na ko panihapon guys. Magluto na ko sa akong pure nga kalabasa nga akong pure agad nga. Pure ba nga gisahon, sagol. Diyan ko ganag gisang ubang sagol guys kaya ano. Sabi ano ko guys sagol ba? Simple lang gud. Yung pinobre ra guys ba? May pa mga bata nga puro ra kalabasa, gisahon, may sabaw. Bahog lang sa kanon si bata. Kami na snack guys ug kuan biscuit. So magsugod na ko guys. Oh, dako kay guys. Abi siya kadako. Pure kalabasa. Limtan ako nga bawal man ni bumbay buin. Nabali, palit na ng tagbag ko. Itsa pa ni dito, itsa sa kuan. Sa farm, di ato na palitan kaya mulit ang mga buling. Mulit ang mga buling ba? Panit. Tusok-tusok na mga panit sa kahoy. Cuman ungkoy sakto. Nabasa lang yun. Sige lang magkuhan. Ano magkuhan ako? Kain na tanawon. Ayun, puta kay ma. Anong tumon? Isang tuwa nila na.
Ito ganito. Ngay, muagas ang kuan. Tuyo. Guys, ipakita ta mo, ipaduol ta mo guys sa akong giluto guys. Isay porma sa pure nga kalbasa nga gisahon guys. Pakita ta mo. Mana siya guys. Pure lang ba, bombay ra og ahos. Tapos pag makuha na ang bombay ahos, lunuran na dahil mo aning pure nga kalbasa. Mulawot man ni guys, mulawot man ni naigamang tubig. Muna siya guys, ura na siya itlog nga pula. Bog din ni kanon lami kay ni. Nangan mo kuan ni guys kay kuan ba? Laut ba ang sabaw niya? Kuan ba labo? Na vitamins na sa mata. Mo man ni unang kaunon sa mga bata gid guys, kalbasa. Tuon-tuon palagi si Popor lagi kaon na ni guys, ang tag mukaon. Ito na guys, mo ni result guys oh. Lapot na siya guys ba? Lapot na ba? Ay sabaw oh. Ay sabaw sa kanon. Kinamot na yun. Kaya na ta. Let's ask the Lord, this the gift which we are about to receive from God, and give your praise to the Lord. Bulan sa